Okay. Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw, Biyernes. Sa 8 sa bulan sa September. Oy, happy birthday di sa atong mahal nga Birhen Maria, no? Karong adlaw na to gisaulog ang iyahang birthday. So happy birthday sa ato ni Mama Mary, ato ang mahal nga inahan, no? Ato kanunay nga nagtan-aw sa atong mga kaayuhan. Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan. So happy birthday Mama Mary. Nahala, no? Balik na po tayo higala sa ato ang dating gawi, no? Niadtong pipila ka mga adlaw, medyo wala kay kita makagamit sa ato ang technology. Tungod lagi kay medyo dunay gamay problema sa iyaha nga lutahan, no? Ako ang partner si Sister Camille, no? Pero karon medyo na uli ana. Kay dunay kuana, dunay gamay alibyo, no? Ana mo gina mahigala kini bitaw gitawag bitaw nato og ma-stress ang ato ang lawas. Di mo gina malikayan kaya sa mga atong lawas gud nga do na magini siya limitasyon. So sometimes dunay tilimado na atong lawas nga medyo magpahinay-hinay na tagamay sa atong mga buluhaton tungod lagi kay medyo ni kuan ta ni abot na ta sa limitasyon niini. Pero na uli ana. No? So na no, so yan po nato ang atong kitan mag-inampo ay kitan tanan manghigala, no, aron nga mas makahimo gyud kita og mga mayang butang tungod sa mayong lawas kahihatag kanato sa Ginoo. Okay? Nahala, no, o niya matud pa daghang kay itong mga issue karon nga giatubang, no, sa atong nasod nga atong taong presidente dito sa ASEAN, sa Association of Southeast Asian Countries, Asian Nations, no, ASEAN, nakigsabot siya sa Vietnam, no, nga aron gyud nga makumpleto aron doon nakita food security within this coming 5 years. Dunay gitawag na to og bilateral agreement daw ang ato ang nasod ug ang nasod sa Vietnam nga mukuan gid ta supplyan ta nila og bugas niining 5 ka tuig nga moabot. Praise the Lord na mahigala, no. Ubos ka na usab sa paningkamot sa atong halangdong presidente PBM, no. Salamat Ginoo. Unya sa ako na ginaingon, dili po ta magsaling presidente po lamang. Gani ang atong presidente, nihimo og usa ka gitawag na to og circular, no? Memorandum, may issue og memorandum circular nga pabaratuhon og gamay ang mga regular milled rice ug ang well-milled rice, no? Gani ubay-ubay in town sa atong mga igsoon nga matud pa nila nga alkanse kuno sila. Hinuon do naman oy ayuda pod, no, kanang support suporta gikan sa Ginoo, gikan sa langdong presidente nga medyo doon na sila tag 15,000. Salamat na po tas presidente ni ana, no, kay kano man ay gitawag tog win-win solution, no, ang mga rice retailers dili pog tatantong alkanse man gyud gamay, pero kuan na lang ato na lang po silang pasalamatan nga naalkansi sila gamay. At least nakaluwas po silang kinabuhi, no, kay daghang kayong mga pamilya nga naluwas sa kagutom, no, kay ang atong 100 itong tag 58 ang bugas dili gani kabot og 2 ka kilo, no, pero nining nakalabay nga mga adlaw ang imong 100 makapalit na kag 2 kay tag 41 makapalit pa kag 1, wow, sabay may bulada, makapalit pa ka ano ginamos. Gali ang ginamos karon na pa ginamos mapalit og 5. Abot mo na padaguhay, no. So ana na mahigala, no. So mura unya dili pud nato sa ligad ang humay na lang gyud karon mga panahon na kung doon na may mga bulog bakanting yuta din nahala pa na numog saging. Importante kay ning saging kay mura carbohydrates man gihapon no. Unya kamuting kahoy badagway unya kada kaon nato ato pong ayudahan og kini bitaw gitawag natong mga utan, labi na gayud kining mga utan nga membro sa green leafy and yellow vegetables. Kadung nga gumawa ng mga green leafy and yellow vegetables, una siya, no, mga alugbati, mga ubay pa, mga tugabang, daghan na kalamunggay, daghan pa makatabang-tabang na sa atong budget. Unya makahatag po og
kahimsog sa atong lawas. Abi no, ari na kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kabudtuhon. Planong pagtukod og prelature for Filipino migrants o prelatura sa mga migranteng Pilipino gipangandoy nga mahitabo o magbalampuson ang plano. No, matud pa sa pamahayag ni Bishop Narciso Abiliana, ang Pangulo usab sa ECME or Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People. No, matud pa niya, dako kaayong ikatabang ni ining mao nga prelatura, sanglit ang simbahan matagaan magyud kahigayunan nga matabangan ang atong mga kaigsuonan nga mga OFWs. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis matud pa gipadayag, gipahayag, gipasabot kung unsa gyud kining epekto ni ining synod on synodalities. Matud pa niya sa iyang pagpasabot, kining synod of synodalities lahi kini sa naandan nga synod. Tungod kay kalagmitan sa synod wala may dialogo. Pero niining mao nga pamaagi ang mga speakers, no, ang mga facilitators sa mao nga kalihukan, mao mismo ang mga partisipantes. No, pagpaminaway ba? Doon ay pagpaminaway. Muna nga sa umalabot nga synod of synodalities karong Oktubre, daghan kayo sa mga laiko nga maka-appeal for the first time sa atong istorya sa kasimbahan nga adunay mga laiko nga maka-appeal sa plenary nga diin ang mga kardinalis lamang unta maoy entrante, no? Muna siya, no? So synod on synodalities. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon. Abi no, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Ang ato ang Saint of the Day karong adlaw mahigala pitsa 8 kabalo mo sa atong santo karon. Madahag wala. Madahag wala mo kabalo. Do ang ato ang santo karon walay lain kung dili mismo ang atong mahal nga Birhen Maria. Tungod kay kadong adlaw gisa ulog manato ang iyahang birthday. So happy birthday, ma'am, no? Ang atong mahal nga Birhen Maria gisa ulog nato karon ang iyahang birthday. Okay. Bueno, direta mahigala pa mahigala, ha. Birthday, no? Birthday ni Mama Mary, no? Tungod lagi kay siya kining mao nga kasaulugan, nagsugod kini ni antong 6th century na celebrated by the church. Ang kasaysayan mao nga sa Proto Evangelium ni Santiago ug ni iyaha gyud nga gihingusgan, no, nga ang papil sa atong mahal nga Birhen sa atong kaluwasan. Si San Agustin mismo mitudlo nga ang pagkatao sa atong mahal nga Birhen adunay kalambigitan sa tahas ni Kristo sa pagtubos sa iyang anak, na pagtubos sa katawhan. So na nga ang pagkatao sa mahal nga Birhen lakip na sa plano sa Dios ang kaluwasan sa mga tao. Sa ato pa ang atong mahal nga Birhen, no, kadunay rule, dunay siya papil sa kaluwasan natong mga katawhan. Okay. Nahala, no? So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Mama Mary. Okay. Hala, no? Ari kita manghigala sa ato nga kining mga pangutana o mga tubang sa atong pagtuo. Abi noon ang pangutana, Pader, pwede ba nga makapangalawat ang bata nga wala pa makaagi og katikisin? Ang tubag na ayaw usa. Doon naman yung mga ginikanan, mga higala nga ilag yung papakalawaton ang ilang anak bisan kun wala pa makaagi og katikisin. Kinahanglan yun ang katikisin before communion. Nganuman, para ang bata adunay disposisyon niya or buti pasabot ma-situate ang huna-huna sa bata aron maandam siya sa pagdawat niya sa santos kapag pangalawat. Ato pa ma-situate unsa man mahaom masabtan sa bata kuno ang iyahang pagadawaton sa pangalawat unya maandam na siya. Unya kinahanglan gyud nga ang bata no maka-appeal gyud og katekism tungod kay mamahimo man kini nga pundasyon usab sa iyang pagtuo. Sa to pa na usa man ang gitawag og pundasyon, haligi sa iyang pagtuo, sukaranan sa iyang pagtuo. Kaya kung wala siya
sama sa gihimo sa mga ginikanan nga uban nga gilahos sa tilang papakalawat ang ilang anak. Nalibog ra ang bata ano man ni unsa man ni akong gikaon ini nga katabang ba ini unsa ba ni ano. Nya ikaduha, children began to understand the usefulness of God's guidance as they see how clearly it renews our faith. Ayan, no? Sa ito pa, masabtan gyud sa bata, tungkol sa katekism ha, masabtan gyud sa bata ang mga pagtulunan kabahin sa Ginoo ug mao kini ang magpalig-on sa iyahang baruganan isip Kristiyanos. It can stimulate and motivate, no? It can stimulate and motivate the kinang gitawag nato og pagtuo sa bata. So kinahanglan ay ha. So kung ginaingon dunay pangutana, pwede ra ba nga pagkalwaton nato pader wala pa man siya makaagi catechism, wala pa pud makaagi og confession, ang tubag na ayaw usa. Ano? Ayaw usa. Okay. Laing pangutana, pwede ba nga dadon ra sa misis ang dadan ra sa iyang misis ang asawa ang panalitan ang bana nagdaot unya maingon ra ang iyang bana day duha arag pangayo dito day kita gair ako. Ayaw ana mister ha, ayaw pud misis. Duulon ra nimo ang kora paroko and then sulay o hangyo ang kora paroko nga kung adunay available nga lay minister papakalawaton ang imuhang bana nga nagsakit. Mo na gitawag nato sa in English og viaticum. Ayan o, viaticum. Is everyone permitted to receive the Holy Eucharist? So, tanan ba? Pwede ra ba nga kitang tanan, mga lawat ra gyud ta? Ang tubag ni ana, dili tanan. Not anyone are permitted, but only those who are in full communion of the church. So, dili tanan, yung kagalaing relihiyon mo dool. Mudool na po dito sa kalawatan kay mga lawat po siya. Dili pwede. No, not everyone are permitted, but only those who are in full communion of the church. Unsa may buti pasabot nga full communion? Baptized, confirmed, and of course, naandam na alang sa pagdawat sa Holy Eucharist. No, sa ato pa, pwede na kang mga lawat kung fully baptized, fully confirmed, and also doon na kay mga pagtulunan kabahin sa santos nga kalawat nga imuhang pagadawaton. And sunod is, you should be married by a Catholic priest or deacon. So persons not married or only living together are not allowed. No, katurag yung mga kasado ha. Dunay uban nga dili kasado nga mo kalawat pod. Ayo lang usa ma'am ha. Pagpakasal ula. Unya practicing Catholic. Okay, klaro? How many times in a day can I receive communion? Pwede nga kaduha. Pero, sigun sa Canon 917, a person who has already received Holy Communion can receive it the second time on the same day only within the Eucharistic celebration in which the person participates without prejudice to the prescript of Canon 921, Article 2. Sa ato pa, kung pwede ba kang makapangalawat o kaduha? Pwede. Pero sulod Diyos misa. Sa ato pa, makapangalawat kag kaduha po ka nakasimba. Dili ingon nga, wala ka makasimba, o niya, mungalawat kag kaduha. Ayaw, simba yun ka, no? O niya, pwede po ka nga makapangalawat bisag wala ka makasimba kung naakay sakit or nagbantay kag masakiton or nagatiman ka og mga bata. Nagpasuso ba? Muna gitawag na to viaticum. Another question, pwede ra ba ang pakalawaton bisan kung wala pa makaagi og catechism ang mga bata, ang catechism sa balay or in the church? Dili gyud na pwede, no? Kinahanglan gyud nga ang mga bata paapinon gyud og catechism para ber pakalawaton. Okay. What is the exact age for the children to receive Holy Communion? Ayan. Pila man edad. Actually, sa ato ang balaod sa simbahan, when they already reach the age of reason, no, may buot na ba? Usually 7 years old pataas. Ato pa, kanang bata nimo nga dili pa kay kasabot as 4 anyos, 5 anyos nga mura og
wala pa gyud intay buot, no, pag gani kabalog unsay mga unsa ba ganiana, no. Ayaw lang usa na kalagmitan gyud kanang musugod ng eskwela 7 years old, pwede na natong pakumpisalon dayon dili aron ato na dayon nga pakalawaton kay naa naman siya sa age of reason, no, kana bitaw nga kamaunang mga tarungan ba, kamaunang mga tarungan muna itong age of reason. Okay, abi no, dinhi na lang susunod mga higala. Ato i-discuss na po niya ang pangutana, why did Christ institute the Holy Eucharist? Nganong gitukod man gyud sa atong Ginoong Hesukristo ang Santos nga Eucharistia. Ayan, no? So, muna ato nga mga assignments, no? nga atong pagatubagon, sunod natong panagtigom. Ug mga lawa, no? Biyernes man taron, pizza utso, birthday ni Mama Mary, ug mga lawa, pizza 9, Sabado, munis usa sa atong mga topic karon. Okay? Why did Christ institute the Holy Eucharist? Ngano man gyud nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo ang Santos nga Eucharistia. Daghang salamat o maayong by the way ang atong backup karon, ang atong background karon, kuan lang gyapon ta St. Patrick's, no? Kanang St. Patrick's mga higala gamay lang pasabot. Kanang maong simbahan gitukod na sa mga Irish, no, in honor of Saint Patrick. Kabalo mo kinsa ni Saint Patrick alang sa mga Irish. Si Saint Patrick o San Patricio maoy pinaka-misyonero nga nagdala sa Kristyanismo sa Ireland, no, si Saint Patrick. No, muna nga ang mga Irish nga nanganhi dinhi sa Amerika. Muna nga ang mga Irish ba, kana bitong mga tao sa Ireland nga nanganhi diri sa Amerika, ila pong gidala ang ilahang patron. No, nya ang New York mga Irish pa nang gadaghan din na sa una. So muna nga ang patron gyud nga ilahang gitukuran og cathedral didto sa New York City dapit sa may Times Square, no, Times Square dapit sa UN. Dapit pod sa may mga gitawag nato din na og Radio City, no, ang ilahang patron sa mga Irish nga mo'y nagkakuan muna nga ang ilang patron si kuan man Saint Patrick muna nga usag yun sa mga naningkamot aron matukod gyud kanang nindot gyud kayo nga kanang cathedral diha sa New York ang Saint Patrick's Cathedral. Salamat ug maayong mudto Pilipinas.